الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Isa kailangan di mapagana dagyang kutua Muslim sangka iya bulan Ramadan nama kenalian nagyang kutu mga galbak apakabatal sa iku puasan yan agugyang kutu mga galbak adiron pakabatal yang kaya kapugusaya tanuron na aya pagusaran tanwa kitab nagyang kaya fatawa ulama al-baladul haram yesu mga fatwa o mga ulama sagyang kaya mamlaka kailangan si ikutaw nagyang kutua adna pasudan agyang kutua paman na makakanalian na ilmu anto kana agyang kutua mga pamikiran tanong anto na ikukuman no mga ulama tano sagyang kutua mga galbak akaaluy tano insyaallah saya paganayron akaaluy tano nagyang kutua hukmu man akala aw shariba nasiyan yang kutua kukuman nagyang kutua tao malilipat sa kanyan sagyang kutua mga kadundo kubulan na Ramadan na badid na miyakakan anta akamiyakainam anto na usaya sa mga ulama tano aya pa kaysa natigyan na upama kugyang kutua tao na miyalipat sa kanyan sagyang kutua mga kadundo sa ikubulan na Ramadan na miyakakan sa kanyan anta akamiyakainom eto nudan tano nagyang kutua paman na malilipat inugyong kutua lagi duto na bapakabayad sutaw anta aka kanabas kaniya na pakabayad sa iko mga padagawi sabab sa gyang kutua katero nabitan wa Muhammad man aftara nasiyan sa tawa paman na makabuka malilipat aw yang kutua katero yan natiga na rufi'an ummatil khata'a wan nisyan wa masukrihu alayh paman na pima apa nagyang kaya umatakan o di na piasinsian sa umatakan sa katanwa umma agyang kutua karibatan agugyang kutua kalipat agugyang kutua ini tegel sa agyang kutua tao ay ni sumbagusan ng mga ulama tano rahimahumullah natigiran na sa tao makabuka malilipat sa kanyan si iku mga kadulo si iku bulan na Ramadan na sa kanyan na di mamuasa na daaban yan roo dusa kauto paman asara sutaw na titua malilipat na kanaba madudusa sa giyang kutua kaya lipat yan naguaya kailangan sa giyang kutua tao na itataros yan na giyang kutua din yan di kapusa paman na kanaba miyaba talagyang kutua puasa yan minsan sa kanyan miyaka ka na miyakainom na itataros yan din nagyang kutua din yan di katigr nagukana ba niya no to kabayadi si iko mga pedagawi agi na ni mararani akorek akatero o mga ulama tano agi na ni pitindagan o Imam Shafi'i aguso Imam Ahmad ibn Hanbal sabab sa gyang kutua kay alwin yan si iko Bukhari agusto Muslim apitero nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam man nasya wa huwa saimun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqah
Ayaman nagyang kaya katur Nabi na tiga na satawa malipat adis kanya di mamuasa ko bulan na Ramadan na miyakakan anta aka miyakainam na tatarusan niyan din na tigo Nabi tanwa Muhammad agyang kutu adin yan di ka pamuasa ka tiger kagi mataan agyang kutu ataw na piyakakan sa kanyan wallah agu piyakainam wallahu subhanahu wa ta'ala. Sagyang kutu ikadu alapia tapi teru Nabi idza akala as-saimu nasiyan aw shariba nasiyan fa inna ma huwa rizqun saqahu Allah ilai wala qada alai. Satau amalipat adi mamuasa na miyakakan anta aka miyakainam na mata anagyang kutu akia pakakanian nagu kia pakainam yan na limung kunutu wallah udi na rizki runutu wallahu subhanahu wa ta'ala agu paman na piyakay na maskan yan wallahu subhanahu wa ta'ala nagu daaban yan rao kebayadi. Taman ito mga pagarya si kuwagama Islam na giyang kutu akap kelipat utaw na daaba rao problema. Way, daaba rao problema sutaw paman na pakay na malilipat sa kanyan natatarusan yan binagiyang kutu din yan ikapusa kakana ba ito pakabatal sa giyang kutu di katigar utaw. Ayay kadua pagusayin tanong. Ayay kadua pagusayin tanong na giyang kutu hal yufsidul madhiyu as-siyam. Ino giyang kutu madhi. Ayap tero na madhi mga pagarya na giyang kutu paganay aig apakaliw sa giyang kutu piyamalungan na giyang kutu adato. Ira manutu paman na sudato na giyang kutu masa pamanian na dudu na giyang kutu bubayaian na giyang kutu adna piliw sa giyang kutu adato. Inilay tanong sa kamus na giyang kutu tigo mga ulama paganay tigyan na ig piliw sa giyang kutu piyamalungan na giyang kutu mama agina so paman na maputi ig akanabap man na mani akanabap man mani ayap turo na mani na giyang kutu biga giyang kutu taw giyang kutu taw giyang kutu adeto uay paman na giyang kutu paga na piliw sa giyang kutu adeto uay giyang kaya miyakay sa natigyan na miyakay sa tigyan sa iko mga gawi iko bulan na Ramadan kuntu jalisan bijiwari zawjati apaman na may pagubaya ka natigyan na giyang kutu karumako abae as kami na di kami di mamuasa giyang kutu atigyan na kaubaya koron na benda atigyan na pemaka media kauras ageng kutu paman na kapagubaya mi na di kami di selia kautu disiran di selia na kagiya tigyan na kugan na tanakan nagyang kutu karumako na may ilayakan sa gyang kutu pantalonakan o di nagyang kutu hitarnakan agyang kutu katato na mubetal la kharija min az-zakar agyang kutu tigtan wa mababasa paman na miya agyang kutu miya kaliw sa gyang kutu piyamalungan agyang kutu mama na kaya po paruman to tigyan paman nagitud ni kulaw na ayat tigyan na kabayakan nagyang kutu makukumiwa anto na ikukuman nagyang kutu lagi duto betad sa mga ulama tano na simbagiran pamanan nagyang kutu pakaysa tigiran na amay kaayad na kulaw nagyang kutu kaya panutulang kaon apaman yan na giyang kutu ayabu aluminium si ikutaw na kanabaman ni kagiyang kutu almadhi giyang kutu tigtan wa ig maputi apaman yan na piliw sa giyang kutu mama piyamalungan na giyang kutu mama na falaysa alayka qada wala kafara na kanaba utum ya batalagi ang kutu puasa utaw paman na giyang kutu lagi duto na kanabang kautu kebidi si iku mga pedagawi agu kanaba ka pa na makakiparat daw tu aban yan nakiparat oy sabab sa giyang kutu pagendutan si iku pakaasal si iku pakaasal ako kuman giyang kutu kapamuasa enon tati mga ulama
amatanto agian kotua mia besa odi agian kotua aluminius agian kotua sanguran agian kotua mama nama niun agian kotua mani so paman na agian kotua mani gitu so paman na dimbelo ya wata why fa alaikal ghusla wal qada na aya kailangan si ikaw agian kotua kapakapigu iyan paman na upuna ya aluminius si ikaw agian kotua mani na makapigu uto nagu paman na kebidan yan uto agiang kutu agawi paman na liniwan sa kanya naman agu kenabas kanya na makakiparat da abo to kiparat kagiso kiparat na si ibu uto paman yan na mialoy sa agiang kutu ataw paman na mias semukian si karuman yan yang kutu paman na gibu akialiw niyan kanaba adna miyawlawla na ayabu paman na importante si ikutaw nagyang kutu pakabayad agu da abaw to kiparat agu kailangan natin mga ulama naka makapigu agyang kutuwa tao sa agyang kutuwa janaba ay katalo ako sa itanong agyang kutuwa hukmu ihtilami saim agyang kutup man na di kapaka tetagi na pagyang kutuwa di mamuwasa ako pa kaya kusagida na paman na tuturog nga sa iku mga kadulo ko bulan na Ramadan na baga doon nimi tetagi na nagyang kutuwa almani na lumini sa agyang kutuwa tao. Yang kaya pa kaysa natigyan na miya kaysa atigyan o di na miya kaysa agawi isi ko mga gawi ko bulan na Ramadan sa agyang kutuwa diya kan di ka pamuwasa na tuturog na ko atigyan. Hasalaan ni ihtalam to sama taman sa mitutagi na pa ko atigyan kaiha miya kaysa. Na anto natigyan kukuman agyang kutuwa kaya tutagi na pakan. Uy. Inubad na kipara to. Paman na ipagisi tawagi ipagisi yan agyang kutuwa bad na kifara agyang kutuwa paman na kaya tutagi na pagyang kutuwa taw. Nasimbaga na no mga ulama tano rahimahumullah sa tigiran na sa tawa tutagi na adis kanya di mamuasa si iko mga kadulo si iko bulan na Ramadan. Anta akagyang kutuwa tao na makapag-ihram sa kaniyan lumanakawa paghaj o di na pagumra palaysa alayhi ithm na daaban yan roo dusa kauto paman na malagi siya so di mamuasa anta agyang kutuwa tao mag-ihram panaik anta aka pagumra na utitagi na pagyang kutuwa tao na daaban yan roo dusa sa agyang kutuwa kaya titagi na piyan. Naguda penabaw to kiparat. Kenapa makakiparat agyang kutuwa tao? Uy. Mga ulama tano natigiran na wala yu'athiru ala siyami wa hajhi wa umrati na kenabaw to pakararad. Agyang kutuwa ka titagi na na kenabaw to pakararad sa agyang kutuwa di mamuasa. Uy. Nabaw to pakararad sa agyang kutuwa di mamuasa. O di nagyang kutuwa tao pamanian na mag-ihram sa haj agugyang kutuwa pagumra. Wa alayhi ghuslul janabati idza kana qad anzala maniyan na aya kailangan si ikutaw nagyang kutuwa kapakapigu yan sa janaba amay mambuka gyang kutuwa taw na luminio sa gyang kutuwa sangurani nagyang kutuwa tigtanwa almani way agyang kutuwa mani na kailangan ko na makapigu agyang kutuwa taw na kanaba niya no to keraradi agyang kutuwa dingga dikapusa kanaba niya na miya batal naguda abang kar udusa way ayos to na namakapigubid na gyang kutuwa tao na da penabo to kiparat kenapa ka makakiparat kagi mada kala tao matatago na gyang kutuwa kalak way ati kita no anto na miya so ni boko dumite tagin way na benda miya batal so puasa ka nakata pugusen rakatan o mga ulamatan walhamdulillah kaso mga ulamatan na pagkaraya ganiran si rakatan wag yung kutuwa mga galabak di tanoron na o di na di makararayag si iku mga ginawatan. Si itanop man sa giyang kaiya kukuman agyang kutuwa kang gita sa sanguran. Agyang kutuwa wad na dato ako pa kay panapaman na adna bai. Paman yan na agyang kutuwa din yan di manggita agyang kutuwa piyamalungan yan. Uway. Tigu mga ulama tiyan na hukmu istimna as-saim gyang kutuwa subara puasa na anto na kukuman agyang kutuwa dinne di kang gita sa agyang kutuwa piyamalungan yan
Yang kaya miyakay sa natigyan na miyakay sa atigyan na miya po kawakan natigyan o di na amay ka sumuslim atigong mga ulama agyan kaya pa kaysa na agyan ko tuwa bada na miyakala agyan ko tuwa babaya iyan sa iko mga kadulo sa iko bulan na Ramadan. Paman na miya po kawagyan ko tuwa babaya iyan. Nada baniyan na miya to na ukit inunta sa anyas tamni agyan ko to ba atig tanua manggita yan na sanguran yan an makaliwag yan ko to paman na magagdam yan agyan ko to atig tanua maulugu na bubaya paman agyan ko to asyahwa na ayabu paman na ukit paman na kapakay to di na kada agyan ko to magagdam agyan ko to taw nagyan ko to mapakaliun yan agyan ko to paman na mani sagyang ko to piyamalungan yan. Oy. Pahaliyo batilo saumuhu ino gyang ko to lagi dutu agalabak baniya nagkabata lagi ko to puasa. Boto pud sagyang ko to pumakabatal. Agu paman nas gyang ko to kaya batal lagi ko to puasa niyan na ba paman na bas kanya na pakabayad ko mga pedagawi agu badno to akiparato to gyang ko to lagi dutu agalabak na mga ulamatan rahimahumullah na simbagiran nagyang kanana pakaysa makapantag sa gyang ko to adikan kita utaw sa gyang ko to sanguran yan na tigiran na al-istimna fi Ramadan wa ghayruhu haram agyang ko to ko na dikang kita utaw sa gyang ko to sanguran yan sa eko bulan na Ramadan agus so salakaw ro na mga gawin na haram akaw to paman na kanababu aya si ini marata ko Ramadan ka api anto na ini api anto na amasa na haram di kepakay si ko tao ban yan ding kita agi ang kutuwa sanguran yan uway so mga ulama natigiran na la yajuzu fi'luhu na di kepakay boto ding gelebaka agi ang kutuwa tao wa ala man fa'alahu fi nahari Ramadan nasa tao atigong mga ulama amang gelebakyan to sa gyang ko to mga kadundo sa ikubulan na Ramadan adis kanyan di mamuasa na anyatuba ila Allah na kailangan kun na gyang ko to makatuba ta gyang ko to ataw mapamangan niya to relas iku Allah sa gyang ko to paman na kayang gelebakan yan roo wa an yaqdi siyama dhalika al-yawm nagukubidan niya na gyang ko to paman na gawi miyang gilebak yan nagyang ko to marata agalbek paman na miya batalo to agyang ko to puasa niyan uy miya batal agyang ko to puasa niyan na kailangan din natin mga ulama na kabayadan yan to agyang ko to gawi miya kang gilebakon sa marata wala kipara na daabo to kiparat kanaba makakiparat agyang ko to ataw lian al kafarata inma waradat fil jima' kagiyang ko to kakiparat na si ibu ana na miya aloy sa giyang ko to ataw paman na miya sumukian o di na miya kang beban miya kang gagalabakan way giyang ko to ataw paman na miya sumukian si karomanian sa gito bu ipaman na miya aloy ro nagyang ko to kifarat so sala kauro lagi dagiyang ko to kang kita sa sanguran na da baro kifarat ugay na kailangan si ko taw nagyang ko to kapakataw batian nagu paman na kabidan yan to agyang ko to agaw paman na miyakang gelebakon sa marata mga padaku sa itanong agyang ko to hal yufattiru qal'ud darsi wa sahbud dam agyang ko to paman na kaspu agyang ko to tawa paman na mispu si ko kadundo sa iko bulan na Ramadan paman na adna mabibina sa sagyang kayang ipanian na banyan dun sipo nato na ikukumano to agugyan ko to sahbud dam agyan ko to asop kasakit na paman na kumwa sa may to arugu sagyang kaya lawasian agyan ko to sustigitan wa CBC paman na yung ko to arugu akakwaro sagyang ko to ataw na pagiksamin no to doktor wanto na imagagada magyan ko to ataw nanto na ikukumano to na ikukumanian agyang kaya pakay sa natigan na kala odar silisa imihal yufatter agyang ko to adikas po agyang ko to ataw di nakas po autaw sa agyang ko to ang ipanian na baw to pakabatal agugyang ko to paman natigtan wa CBC na antunay kukumanian so mga ulama tano natigan agyang ko to rugu paman na miyakali sa agyang ko to ataw mi sepu
wa nahwi udina susala kaurun na la yufattiru na kenapa niya no tu kebatal lagi yang kotu adika pusau tau kotu kenapa tu pakabatal paman lagi yang kotu akas sepo tau sagi yang kotu angi penya nama binasa na diu tu pakabatal sagi yang kotu di mamuasa kagi paman na kenapa tu perkara raja sagi yang kotu di puasa paman na kenapa no tu paman na perkara rad salagi demambu tu ati gumang ulama agi ko tu apaman na kapku tau sagi ko tu awal lawasian sama itu arugu agi ko tu ati kita no CBC nana kena bau tu maapad sagi ko tu apa makabatal si iko tau kena bau tu pakabatal oi paman na mai tu paman na damun yasir mai itu tu apku sagi ko tu tau sumanga ulama tan rahimahumullah na yakatero iran natina fa inna at-tabiba qad yahtaju al-akhdha min dammil marid gen ko to sumanga doktor na makakailangan iran maka kuasiran sa gen ko to kesakit sa may to arugo kapag eksamin nirano to apaman naro keteduan to na magageda magian ko to ataw pagilay niran nagyan ko to arugo utay resulta nagyan ko to arugo utaw ma huwa al-maradu alladhi asabahu fa hada aidan la yufattir nana pedero tu atigu mga ulama agi ko tu lagi du tu CBC na kana ba tu pakabatal sa agi ko to ataw li'annahu damun yasir kagi rugu tu may tu pakapuon sa agi ko to ataw na kana ba niya nagkararad agi ko to lawas sa agi ko to bara puasa naya pakasal lagi ko to paman na baka asyam wala yumkinu an nufsidu illa bidalilin syar'i agi ko to paman na pakakasuitan si ko pakasal ada apa kabatal si iko di kapam wasau tau inunta na adna maaloy adalil si imiya kapuon di na dalil syar'i paman na dalil ama kapuon si iko agama tano Islam nagyan ko tuwa lagi du tuwa CBC na da adalil paman na mapturo o mga ulama tanwa banyan to kabatal lagi ko to di kapam wasa agyang ko to ataw okay na may kagyang ko to ataw amay pamangagyan ko tuwa tao, nagyang ko tuwa mala akuan sa lawas siya na rugu, ay lagi dia nagyang ko tuwa paman na tao dunit sa rugu. Paman nagyang ko tuwa tigtano ay akuan raka, nagyang ko tuwa tigtano ay sakabag, harugu, paman na makakailangan nagyang ko tuwa kesakit, na aya usayan sa no mga ulama, na tigiran, فإنه إذا أخرج منه الدم الكثير الذي يفعل بالبدن مثل فعل الحجامة فإنه يفطر بذلك na siya na napakasay barata tigong mga ulama sa giyang kutuwa katenduk apaman na mala kekuwa sa giyang kutuwa tawa rugu way wa ala hadha fa idha kana sawm wajiban na sa mga ulama tanong na tigiran amay kagiyang kutuwa di kapamwa sa tao na wajib apaman na si ima mitatabu sa giyang kutuwa bulan na Ramadan wajib agiyang kutuwa diyon di kapamwa sa utaw na dinya na tigyan na panggalaba ka agiyang kutuwa bas kaniyan dumunit sa rugu sabab sa giyang kutuwa mala arugu agiyang kutuwa kalabat sa giyang kutuwa lawas yan enunta atigu mga ulama paman nagipiya kaliwiran nun enunta agiyang kutuwa paman na baga nakasarugu dunin na takasarugu na aya betadian na peligro tanto kailangan na makakailangan niya nagyang kutuwa rugu paman na imbagay kaon din yan uto kenayaw sagyang kutuwa kapakaw maagyang kuto waktu magrib paman na din yan uto kenayaw tigitan o emergency din no paman na kaumanan sa kaniyang sarugu nagusto mga doktor na aya ilayaniran nagyang kutuwa kesakit nagyang kutuwa kauman iron sarugu o di nakatago iron sarugu na pakabagay ron ito sa udi na pakabagay ron sa guna natigong mga ulama tano amay kagina ni kulawla agyan kananabutad nalaba saan yatabarra bidamihi nada at tigong mga ulama problema sa agyan ko to kadunit utaw udi na agyan ko to kaperunian sa rugu udi na kabagay niya sa rugu na agyan ko to lagi duto tao na emanan niya ng buka din agyan ko to dumiyunit sa rugu megay sa rugu natigo mga ulama paman na daaban yan daabar o problema ayaw sto na paman na bukabid na giyang koto ataw na kan sa kaniyan agu inam sa kaniyan taman sa kumasero na giyang koto abagriyan paman na makondisyon na giyang koto lawas yan
Na ayat tigo mga ulama kesuaian na kebidan niya no to sagyang ko to mga pedagawi gyang ko to apaman nagawi apaman na miyaka bukas kanya no na kebidan niya no to sa iko mga pedagawi sagi na ni usaya no mga ulamatan gyang ko to akaspu na kanabo to pakabatal ko taw gyang ko to apaman na CBC na kanabo penuto pakabatal ko taw ayos to na gyang ko to apaman na kadunit sa rugo apaman na indunitan no sagyang ko to pangasasakit na amay ka makakailangan yan din sa giyang kutuwa paman na di pa nakaw maoras sa magrib na nandunitan tano si Randen na giyang kutuba paman na betalan tanod na tigo mga ulama supwa sa tano kaan makakasuya giyang kutuwa paman na beger tano an makakasuya giyang kutuwa beger o mga lawas tano mga pedapakay sa ako sa itano sa giyang kaya di itano di kapamagusay na giyang ko to paman na peliwarugu sa giyang kaya lawas o tao giyang ko to atigitano lini mamadan giyang ko to alimamad pakapu narugu sa giyang kaya mga ngirong tano anto na ikukumano to di na giyang ko to asimya kapu sa giyang ko to ngari o tao giyang kaya miya kaysa natigyan na adna mama milayalayag si ko mga kadundo ko bulan na Ramadan paman na diskan yan di puasa giyang ko to kaya palayalagian na sukya pakasumbo yang yan sa luhur na bad na tigyan na miyatakaw bad na tigyan na miyatakaw paman na lini mamadan agyang kutuwa tao paman na agyang kutuwa miyakailitan sa agyang kutuwa pili mamadan agyang kutuwa paman na ketakawa paman na pili wagyang kutuwa rugu sa agyang kaiya mga ngirong tano nagyang kutuwa lini mamadan miyakaisa na tigyan na deskan yan din na buka na ini taros yan dinagyang koto din yan di kapusa tanto natigyan ni kukuma nagyang koto lagi duto inubas kanya na pakabayada anta kadi na gyang kaya miya kaysa natigyan na miyatid nuto amasa ayaman na niya na pengedegan yan ini anto na kukuma nagyang koto mayawlaw na niya naban yan nuto kabidi anta kadi so mga ulama tano rahimahumullah na aya katuruiran natigiran na la ta'thira lima kharaja min fammika wa anfika min ad-dami fuj'a gyang ko to amiyat takawa lomini warugo sa gyang ko to ngari odi na gyang ko to agero gyang ko to taw na kanabaw to pakararad sa gyang ko to di mamwasa madum ta'amsakta anil mufattirat ila ghurubi syams amay ka sutaw na apya penlilima madadan odi na gyang ko to mga pedarugu aluminium sagyang kaya anggota iyan na nagyang ko to kaya lima madiron na kanaban niya na biya talagyang ko to puasa niyan itataros yan luto na so mga ulama na tigira na diuto pakararad sagyang ko to di ka pusa tao malagi dati mga ulama waya aluminium sagyang ko to tao gyang ko to kaya lima madiron nagyang ko to mala anta ka may to arugo pasaw mo ka sahih na so puasa at tigu mga ulama tano agyang ko to alin ni mamadan na kore ko to nagukanaban niya no to kebedi si iko mga pedagawi kanaban niya no to kebedi si iko mga pedagawi insyaallah nana apya saya tano bumi ataman neno ka itaros tano busi iko mga pedauras miya kapya agyang ka iya paman nakapugusay no mga ulama tano kapketo kawan tano agyang koto mga kukuman di makararayag si iko mga ginawatan uwan. Sa balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya tatapan rakatanu Allah agyang koto kapipi aginawa na may sampay sa mga umurtano sa agyang kai bulan na Ramadan na makanggalaba katano ron sa mga galaba ka mga pipian na yamala na tarimaan Allah subhanahu wa ta'ala sa salamukos kanulangon na lango-lango na mga pagariakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.